sige pa, Jubin na. Utong pa. Oh, Gikapoy na ko Insisedes. utong pa. Aron mo gawas ang imong anak. O kung dili ka mong tumamatay siya susintian. Usa utong pa. Sige. Oh, nana. Magawas ang bata. Nana. Oh. Uy. Unsa kining ako nakita? Kalain sa iyang itsura. Insisedes. O sa maitsura sa akong anak. Ikaw ang babaeng gikabuangan ni Mark? Ha, poor girl. Kami ang pariso ni Mark og dili ka mo. Bitin ka! Bitin! Dili maimo si Mark, Monique. Dili siya maimo! Oh, nausap ang imong itsura. Veronica! Gigog mabigaw! Veronica! Ayaw ko kasi lagi! Ikaw ang kong ibalong, dili si Monique! Pakita na ko, Veronica! Oh, Veronica! Ayaw! Ayaw kong tukpa! Ayaw! Husto na sa imong paghila. Gisakitan ko, ermitaryang bruha. Ipanumpa ko. Wa na ko'y tugutan nga mo pasakit na ko. Do naman, mamatay siya. Ayaw paghila, Veronica. She's faced the hardest times you could imagine. Ayaw paghilak, Veronica. Sugilanon nga gidalit ka nato sa SED Marketing. Ang tagbuhat sa Panyawan Herbal Capsule. Panyawan Herbal Capsule with mangosteen. Panyawan Herbal Capsule with garlic. Panyawan Liniment Oil. Celebrity Beauty Soap og Celebrity Kojic Soap. Ayaw paghilak, Veronica. Writer Cecil Danyosos Cabrera. Direktor Alan Gulyat Nacorda. Spinner Jeffrey Gabunada. Recording Technician Randy Tayan. Soundman June Puhanes. Ayaw paghilak, Veronica. Flower growing wild. Paminawa. Certified SED Panyawan User. Pagbayot si Digton, kulbaan ako, pero maintain gapon ko ako gatumar. Okay. 3 times a day, sa di pa mo kaon. Sa kaadlaw, i-text ang sekretary sa katong nagtapsmer na ako nga, dili na sila mo resita kay wala ila nakita, okay daw tanan. Dinangtod ka nag-maintain po gapon ko Panyawan, 3 times a day. Halos murog dili ang tambal sa amo sa Siargao, kanang Panyawan plus, halin yun na siya dili. Maglakaw ko kung asa na yun Panyawan, Crisina Buasehon. Nagtakamdam sa kayuhan, pinagi sa SED Panyawan, ginama sa SED Marketing. She's faced the hardest times you could imagine. Ug karon sa atong tulumanon, nagidalit kaninyo sa SED Marketing. Ermitanyang bruha. Sa lain na sadniyang sugilanon. Ayaw paghilak, Veronica. Each time her slender shoulders bore the weight of all her fears. Dili. May eskwela pa ka, no eh? Ay, eskwela ba si Eskwela pa ka? Dili. Ang buhi pag ka. Tanaw ni mo sa man. Munta na lang ta. Siguro ba? Ilam di ay.
Magsusi lang ko kung nganong isog ka ng maestro ni Veronica. Unsa? Kay nga no, giyon sa man kanya inanak, ha? Ha? Ipasit kong deer ni si Veronica gahapon si iyang maestro. Nga na may muto bagoy? Nay? Siya, Veronica ka? Hilon mi bayot, oy! Oh. Gisapot maya ko! Basig hungawan karon. Nanak! Nak! Oh, Bintang, totoo nang napaabot ni mo sila si Veronica o si Papa. Hello niya, asa naman rin sila, pre? Lakaw na to sila paingon sa eskwelahan. Oh, mo ba? Ayun na. Mapsan ka rin mo. Pasaki ang taon o ihatod sa eskwelahan, ha? Ako rin may bawal na, pre. Ato na ko! Musingan! Tinood gid ay gipasit on the air ka sa imong maestro? Saman gwapo siya. Uban ko ninyo, be? Sa gwapo. Kay nga naman nina. Basta mauban ko ninyo. Ako'y pagkikaway ng imong maestro, Veronica. Gwapo siya. Ay, ayaw na lang ninang. Uy, kay isog baya kayo si sir. Kung siya sa kaisog, bahala siya. Uban nanti ka sa eskwelahan, uban nanti ka. Parehas baya siya ni mo ninang. Musingan! Parehas mong duha si sir. Mga... Dauray! Wala no? Oh, mas nindot ni. Mas nindot ni. Bayot! Batok bayot! Oh, nari pa yung tasikol eh. Ako panahon, be. Manakita, kay layo-layo pa ito eskwelahan. Para! Hoy, para! Da. Kung dili ko siguro para, di kin mo balik. Hoy! Oy! Kamu na ni! Ako kabantay na! Bakit singgit ka? Maayo mayo! Ano ang magkakailan mo, eh? Ay! Nagkampat ko ng imong make-up taon! Hilom na. Ay, hilam ting make-up. Buhit na lang! Eh, baka. Dahil minatay, dahil mong kuyog. Dahil, manakay na ta. Nakay ta. Hindi ay kangkas mo sliyo. Ari ka sliyo bayot me. Ganahan kumulupan na ta. Tala na yun, larga! Sige na, papalulu, sakay na. Hoy! Saan magabuhi pa ka? Ano lang ka diha? Barong. Sakay na, papalulu. Hoy! Manoy! Patampuros ka? Buhi pa ka? Patamparos ba ka? Patampuros ba ko? Sakay na ka nagdali ta! Hilom, oy! Dali, hinay biyan ni mo! Tamparoson tayo, gaskilar ka na, ay! Larga na, oy! Ang paghinay diha! Ano maliit na yung mga kapos sa eskwelahan! Ayaw kong dali-dali, oy! Dali. Bayuta ka! Maliit na nga po naman sa eskwelahan! Da. Sige, larga! Divina, nakabantay ka ba nila ni Tina o Veronica? Wa ko makabantay. Kaya nga no di ay, sa may mga nabantayan nila, ha? Magkasinabot sila. Mag-istoryanay sila. Ay, natural nga magkasinabot. Kaya may nagkaluha, good. Pero, dili sila managsama nga tao, Divina. Lorenzo, Makamao ka ng mutabi si Tina? ambot. Sukad, wa pa ko makabati nga ni sulti ka na si Tina. Ang akong kaibudngan ba? Kana magabi eh. Makabati ko ni Veronica nga nagsulti. Nga siya rang usa ang nagsulti? Siya rang usa. Murag sa akong paminaw may kikaistorya siya. Mao ba? Kinsa man sad kuno be? Ang iyang kaluha. Si Tina? Oo. Makamao ba ni mo sulti si Tina? Basin ba? Walang tang masayod ini. Inigabot ni Veronica. Ato siyang pangutanon ini.
Liza Esteves, may PCOS o Polycystic Ovary Syndrome. Dahil po sa pag-take ko ng panyawan capsule, natulungan niya ako na wala yung nararamdaman kong sakit sa matris ko. Matagal ko talagang iniintay sakit kong yun. Ano pa lang po ako, since 14 years old pa lang po ako, nagkaroon na ako ng ganun. Sabi ng doktor sa akin, biyaya ng Panginoon, nagkaroon ka ng anak sa case mong ganyan. Hirap ka magkaroon ng anak. Yan ang galing ng Sed Panyawan Herbal Capsule. Isang milagrosong kapsula kahit anong karamdaman, tanggal sa Sed Panyawan. Sige na mo, Papa Lulu. Pauli na lang mo. Dili. May kisulti pa misimong maestro. Ako'y angay makigsulti sa maestro. Buhay pa di ka? Dili, ikaw kay dili ka apuhang Veronica. Buhi ba ko nga naman? Palaparo ka, patlamparos ka. Ninang mangko. Mutan na natin siguro. Basi kuyog tagpatay lang kayo. Ikaw. Paparuson na niya ka. Pagka-iskandalusan ni mo din. Ayaw pag-iskandalos. Ha? Kulumot rin sa eskwelahan. Kulumot. Ay kalumot ba? Ay kalimot. Ay kalimot kay eskwelahan. Hindi merkado. Eskwelahan man o mamerkado. Bahala. Nagpa-iskandalo ko. Basta labanan ko gini akong inanak. Maldita ba yung kayong ako maestro ninang? Sige, ano ba di ay? Larot tayo ko sa'yo, malarot na mo. Kiber! Mas kinamalditahan ko, no? Ano niya magas gawas? La, maldita. Veronica? Get inside the classroom now! Kamu mang winning this, eh. Ano imong maestro nga maldita? O ninang, siya. Mao ba? Excuse me? Yes? Yes, bitaw. Go! Kausan! Ano nagkakasman mas ako maestro? Ano mo, oy? Oy, kaila mo duha! Dili nga man nagkailala. Lipstol mo. Hinampak ako! Karoon ka malang nagpak. Tepa, ano ka naging hinampak kayo? Anong hinampak may tawag ninyo, ha? Kinibayuta ba? Ako ni Manghut! Oy. Usa ko di ay. Ison mo! Tino, di sir! Yes! Ako siyang Manghut! Ay nganong namang paminaw mo, oy, hoy. Hoy! Ngano namang hod maninimo siya, sir? Ay, lasultino, kini ka paminaw nila. Ngano, oy. Ay, natakda ba ninyo duha, oy. Natakda. Ngano naman taon ka? Nakid. Ikid mo sa ganda. Ay, kung niyong himuik isyo bintong. Oy, dali mo sa akong classroom. Mag-istorya ng mga iyon. Manang pa. Tayin pa. Ikaw dali mo ni si Veronica Bayot. Lumas mga pupils mo, sir? Ganad ko na sila, way. Basta may bisita ako. Ako din sila katagan og test. Og, hadlok na sila nga akong sit on the air. Ayo. Muna mo ganhi karon din himanang. Unsa? Kaya kung kinugos ka na sa Veronica, manang. Ay, mo ba? Ay, bright ba yun ba ta? Butan pa. Okay, mo lagi na ipamintanan nga nung gipasit on the air ni mo siya. Ay, basilan, may istorya may gid ni. Unsaon man, gisapot ko aduhi gayon, no? Kaya, kuan ba karang ang akong juwa. May lain, no? Juwa? Usay juwa, ha? Usay juwa? Siltihan ko na sa mga bayot, juwa. Ang babae, juwo. Nakahibaw ko ana, oy, kahibaw ko ana. Ano kibaw magkaanan, oy? Nahala. Laro na ka. Zip. Laro na. Ngano isuon mo duha, ha? Manang. Ay, it's a long story. Samanggrahan mo istoryahan na mo until ta magabihian din here. Balik ko lang to na ko si Veronica, ha? Sa eskwelahan. O ban Japon ko ha? Bili lang ka, oy.
Kapoy kita bian kay mo duha sa igsoon oy. Ay, nako. Manghunong tasunahan, be, kay gutom na ko. Mao na diha. Gigutom ka sa imong pagkatabian. Ang anak ginata, oy, minatay. Ang anak kita minatay. Ay, karon. Hilom, oy. Ay, kung iamong, ha? Unang tayo, mga unta. Unang na, mamauli sa ato. Kumusta ang inyong pagpakigsulti sa maestro ni Veronica pa? Way, nahitabo eh. Pero ni saan siya nga sukad kuno karong adlaw, iyan ang espesyal nga estudyante si Veronica. Kaya nga naman pa? Managsuon man ay nis bayot nga ninang ni Veronica ug ang iyang maestro nga bayot sad. Ha? Sadi ay? Oh. Nanon niya? Pagkakita ginila, nagkailhanay silang duha og nakinilakay pa. Kay dugay na kuno silang wa magkita. Unsa di ay? Mga bata pa sila nang laya sa kuno sila sa ila kay mahadlok sa ilang amahan kay nasuko lagi nilang duha nga nahimong bayot. Mo ba di pa? Mao na. Tas kay sugilanon ang duha ka bayot nga managsuon. Ngay po di ay nga gipasit on the air si Veronica kay naa sila giansiran sa libro pero wa man mag-answer ang akong apo kay lagi gitaguan man ni Tina ang libro ni Veronica maong wa maka-answer. Uy, si Divina. Divina, ngano ka? Ngano man na, uy? Ha? Ngano ka, Divina? Nasamad ko silyo niya samtang naghiwa ko ni Carl. Uy, padugan nagmaayo aron magagawasan daw tang dugo. Bebe. Ako pa dukulog bayo, be. Aray. Mas magdako pa rin sa Mara? Aray. Dako tigali, dagan magduko ni Agas. Tina, pawa diha. Nung sa kaman, naghangad ka man nga, gipadugo ni Papa ni mo rin akong samad. Tina, palayo ba? Tina, ngano ka? Nagpanilap ka ba sa dugo nga miagas gikan sa sama di Mama Divina nimo? Ngano ka, Tina? Atong paminawon ang milagrosong tanyag sa SED Panyawan Liniment. Na-admit ang akong bana sa perpetual. Kinahanglan operahan siya sa gallbladder. Pagayuan mig 80,000. Nakahuna-huna man siya nga haplas sa Panyawan ang iyang gamiton. Huwa na ba siya nga magsakit ang iyang tiyan? Di haplasan na niya? Di haplasan. Huwa siya magpirahe. Mga hatod karon to nagamit na ani ni ang Panyawan. Nakatabang sa niya. Ingon ana ang gahom sa SED Panyawan Liniment. Milagrosong haplas ginama sa SED Marketing. She's faced the hardest times you could imagine, and many times Unsa makahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning sugilanon. Ayaw paghila, Veronica. Gidalit ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. fears and a sorrow no one hears.